Mayong buntag mga karipa, karong buntagon tag brake pad sa atong kariton kay hinin na kani og brake o niya sa gitsit na pod ang iyahang tingog mao kani iyahang naong upos na kayo atong sugdan og taod ang bag-o. So kung giunsa na to pagtatang ato ang karaan nga brake nga to na pod pagtaod ang ato ang bag-o. So basic na kay pagtaodan ni. So diri nga part ato lang iduso ang ato ang piston sa atong caliper kay hindi naman siya masigo sa ato ang bag-o nga gi-install nga brake pad, baga ra kay siya. Ato lang siya gigamitan og mga karaan nga brake pad sa pagduso. Okay kayo.